Mayong gabi kanyong tanan. Karong adlaw gihandom sa atong simbahan si San Pedro Crisologo, obispog doktor sa simbahan. Sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa itong mga sala, armandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolo. Sasala Kristo, Kristo, kahaluhoy kami. Ikaw nga nagaling o sa tuho sa Amahan, aron pagpangaman alang kanamo. Ginoo, Ginoo, kahaluhoy kami. Kaluy anonta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihimong masilakon nga magwawali sa imong pulong nga nahimong tao, si San Pedro Crisologo nga obispo. Ihatag ka namo pinagi sa iyang pangaliya, nga masuta unta namo sa kanunay sa mong kasing-kasing ang mga misteryo sa imong katubsanan, ug sa matinumanong paagi mapaila namo kini diha sa buhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa 10 ka sugo. Wala siya masayod nga nagdanag di ay ang iyang naong gumikan sa iyang pakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron ug sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini, ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises ug si Aaron, ug ang tanang pangulo sa katawhan miduol kaniya, ug misulti si Moises kanila. Human niadto miduol ang tanang katawhan sa Israel, ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya dito sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang naong. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pakigatubang sa pagkigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang tap-tap
hangtod nga magawas siya sa tulda. Ug inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel, sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya ngadto sa katawhan. Ug nakita nila nga nagdanag ang iyang naong. Unya taptapan na usab niya ang iyang naong, hangtod sa sunod nga higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Diyos. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios, og simbaha siya diha sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Diyos. Si Moises ug siyang Haron, iyang mga pari, ug si Samuel usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan, nagasangpit sa Ginoo ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Diyos. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Diyos. Ibayaw ang Ginoo ang atong Diyos, og simbaha siya diha sa iyang balaang bukid, kay balaan man ang Ginoo nga atong Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Diyos. Sa
Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma, ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang mutya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Adunay duha ka hamubo nga mga storya sa atong ebanghelyo karon nga may pulos nagisgot sa gingharian sa langit. Mura silag parihas pero lahi man jud, no? Ang unang nga storya, ang tao wa niya damha nga nakakalot siya sa maong bahandi, no? Wa to niya planuha, no, nga mangita kog bahandi ani yutaa, no? Iya lang to nakautan, no? Pagkaibaw niya nga bililhon mao to istorya, gibaligya ang tanan, gipalit ang maong uma. Lahi ang ikaduhang storya kay nangita man jud ang negosyante sa para kaniya pinakamanindot nga mutya. Sa iyang pagpangita nakapkaplag ragyod siya, no? Wa sa ingon nga nagsuroy-suroy lang siya nya nakakaplag siya, no? Wa, no? Na di siya tuyo nga mangita siya maayo, no? Tingali kining mga storya pulos man ni kabahin sa unsay importante para kanila, no? Ang unang tao para kaniya mo to'y pinakabililhon nga bahandi nga iya nakita, no? Ay kaduhapod para kanya mo sa to'y pinakaimportante sa tanan niyang pagsuroy-suroy, pagpangita, mo sa to'y iya jon nga para niya pinakanindot, no? Ang maong kinaiya sa pagpili unsay pinakanindot, pinakamaayo, no? Mo sa tanay pahinumdom nato kabahin sa Dios. Ngano ni ama mo dinhi mo simba man jud mo, no? Miyerkules, no? Karong orasa mismo alas 6, no? Pidi man jud mo namoy laing buhaton, no? Pero gipili ninyong orasa karon kay para ninyong importante ni, no? Importante og bilihon ning orasa kay matag Miyerkules makigusto ko nga makighimamat sa Dios, no? Nabakahay lain pang importante ninyo nga buluhaton arong karon mismong orasa, no? Wa na tingali, no? Kay kun napay mas importante mingon tulo di ko mosimba karon kay kini akong buhaton, no? Lahi po nang maingon wa man koy buhaton ang mosimba na lang ko, no? Pero kana para nyo importante ning orasa kay importante ning adlaw kay para ninyo relasyon ni nako sa Ginoo, no? Mo may pahinumdom kanato sa maong ebanghelyo unsa ka importante ang relasyon sa tao ngadto sa Dios, no? Kay kung giisip sa tao nga importante ang Dios para kaniya, tagaan jud niya bili, tagaan yung importansya, no? Mangita jud siya panahon para niini, no? Ug sayod ta, no, nga kung ato ning paningkamutan nga malig-on ang maong relasyon sa Dios, dili sad sayon nga ma-maintain, no? Kung nata relasyon sa Dios ato i-maintain kung gani ato paning lig-onon, no?
Pero di sayon kay panagsa mingunta nga naman sa ko'y mga tawhanon pod nga kinaiya, nasa ko'y mga tawhanon pod nga mga buluhaton o panginhanglan mo na nga mga higayon nga mayunta nga musabot ra ng Ginoo unya-unyaon lang sa dinako, no, kay kini may akong unahon, no. Pero kung ato lang yung pamalandungan atong kinabuhi, no, kung tagaan lang tog luna ang Dios sa atong kinabuhi, walay mawala kanato, no. Kung tagaan tog bili ang Dios sa atong kinabuhi, mas mulabi pa, no, mulabi pa tingali ang ato nga makuha atong madawat kay lagi giuna man nato ang Dios. Ug pahinumdon lang sa dinato, no, nga di nato isalikway ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Paningkamutan nato nga kanunay sa makanunayon na adjud siya'y lugar, no. Paningkamutan nato nga matag adlaw sa atong kinabuhi makahinumdom jud kita sa presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kay sayod ta kung kanunay tang aware, no, kanunay tang aware nga I am always in the presence of God, no, in whatever I do, no, all my actions, all that I want to do is always in connection with what God wants me to do, no. Tanan nga kung gustong buhaton ikahimuot sa Dios, no. Tanan nga kung gustong buhaton mingonoy nga nadjud ni say kalambigitan, no, nga angayan kumubuhat ani kay malipay ang Dios tungod kay ako ning gibuhat, no. Kay sa ngadto kung maanad ta anang kinaiyaha, in the end mingon ta nga hantod sa katapusan nato nga gutlo ning kinabuhia, wala ta nagmahay kay naggahintag panahon para sa Dios. Wala tay pagmahay sa atong tanan nga nabuhat para sa Ginoo. Kay kumonay atong katapusan nga masulod sa huna nato nganta malipay ta nga makigtagbo kaniya. So wala pang basahang ebanghelyo nanganta ta pangitaa ang Dios ug ang iyang katarong aron sab makayanta mahanay usab ang ato nga kinabuhi. Palihog manindog paminaw nato ang pagdapit sa Dios atong Amahan ug pangayoon gikan kaniya ang unsay atong gitinguha. Magampo kita Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa ug ang mga kaobispuhan magiyahan ug madasig pinaagi sa kinaadman sa ebanghelyo. Magampo kita. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sa tukmang paagi, gamiton nato ang material nga mga gasa nga gikinahanglan alang sa atong kaayuhan. Inay mamahimo kitang biktima ug maulipon sa kahakog. Magampo kita. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila ug mutuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas. Magampo kita. Ginoong among Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-atiman kanila, mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo. Magampo kita. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoong among Dios, patalinghugi kami. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, makadangat ngadto sa kalinawng tunhay. Magampo kita. Ginoong among Dios, patalinghugi kami. Langit nung Amahan tinubdan sa tanang kaayuhan sa kinabuhi, tabangi kami aron maalamon namong gamiton ang imong mga gasa
ug magsadya kami diha sa bahandi sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamorong akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa sa imong katawhan nga mong gihalad ning pangilin ni San Pedro Crisologo aron nga pinaagi niini ug sumala sa mong gilauman makabot namong panabang sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay mataron gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadyang simbahan diha sa piyesta ni San Pedro Crisologo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Ug gipanalipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel, mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos sa Ginoo, Diyos sa kagahoohan, puno ang langit o yuta sa imong sana sa kahitasan, dayon na nag-aani sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan. Sana sa kahitasan. Santos kadikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala mo spirito aron pagsantos nining mga gasa. O mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipas salamat kanimo mipikas, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug molagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispong tigdumala, sa tanang mga obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, sa hilom matuyampo tumong kaigsuonan nga mihalina. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan at tuyampo ang mga buhi pa. Himuha kami angayan makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos ni San Pedro Crisologo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygo nga amoy kong himayaon pinagin sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya diha kaniya, gihatagan kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong Amahan, itong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo, nga ana sa malangit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, sa yuta maingon sa langit, pangkalan mo na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, Ginoo aluwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang
Ginoong Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kami. Pakita nato ang atong panag-inig suunay panagdait. Dait manaa kaninyo. Peace. Kordero sa Dios. Pero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini atong Ginoo Kristo, kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinagi sa mong paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat nining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingna ni San Pedro Crisologo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos nato misa tundadong gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong gabi. Mayong gabi.